Mag-ampo ta? Balaan ug maluluyong Amahan nga nahigugma namo, salamat sa imong grasya nga niining katapusang mga adlaw. Gitawag mo kami gikan sa mga panon sa katauhan niining kalibutana. Giluwas mo kami o gilain kami isip mga balaan niining makasasalang kalibutan. Salamat sa imong pagtabang ug paggiya namo pinagi sa imong grasya, pulong ug balang espiritu ug sa paghatag namo sa pagpakigambit sa balaan nga asembleya taliwala sa iglesia diin ang Dios. Nagbuhat og kami nagtuman sa imong pulong ug nagkinabuhi alang sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya. Niining panahona kami nga gitubos sa imong bililhong dugo, mapasalamaton sa paggiya kanamo sa pagtigom atubangan sa Dios aron sa pagdayig sa imong dakong grasya ug gugma ug sa pagkat-on sa imong mga pulong. Kami nag-ampo alang sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan ug alang sa tanang mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo taliwala sa mga kalisdanan. Kami naghangyo nga imong hinumduman ang matag sa kanila ug ubanan kami pinaagi sa imong grasya, pulong ug sa gahom sa bala ang espiritu aron maisugon namo nga isangyaw ang ebanghelyo sa Ginoo nga magdala sa nawala nga kalag ngadto sa kaluwasan ug aron matuman namo ang imong balaang buhat. Ikaw naghatag kanamo sa kaalam nga gikan sa Dios aron mahibalo sa imong balaan nga kabubuton ug nga ikaw magpadayon sa paghatag namo sa kusog ug kaisog sa pagkinabuhi alang sa imong kabubuton ug himaya. Hinaot nga ang nahibilin namong kinabuhi dinhi sa yuta dili mawalay pulos kundi tabangan ug tultulan kami sa pagpuyo nga takos sa imong kabubuton ug himaya sa balaang buhat nga imong gitugyan kanamo. Ginoo ihatag kanamo ang pulong nga among kinahanglan sa matag higayon ug tudloi kami sa dalan nga angay namong lakdan. Ihatag kanamo ang mga pulong nga among gikinahanglan ug tudlo imiingon nga takos sa atubangan sa Dios ug tultuli ug giyahi kami sa pagkinabuhi alang sa imong kabubuton ug himaya. Kami nag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ug tan-awon sa Colossus chapter 3. Sa bag-ong tugon, Colossus chapter 3 verse 15 atong basahon. Ug ang pakigdait ni Kristo paharia sa inyong mga kasing-kasing nga niini kamo usab gitawag diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Ang init nga summer milabay na ug ang bugnaw nga taglagas hapit na sad matapos. Murag dali ra kaayong mulabay ang taglagas. Karon nagsugod na sa paghuros ang bugnaw nga hangin. Hapit na ang tingtugnaw ug murag daghan kaayong tawo sa kalibutan ang nag-antos tungod sa kausaban sa panahon. Sa pipila ka dapit, ang mga tawo nag-antos tungod sa grabing katugnaw, samtang ang uban nag-antos tungod sa grabing kainit. Adunay mga dapit nga huwaw o tagtuyot tungod sa kakuwang sa ulan, hinungdan sa daghang nangamatay nga mga mananap, kanihit sa pagkaon ug sa laing bahin, adunay mga panahon nga adunay kusog nga pag-ulan hinungdan sa pagbaha. Ug ang mga balay nangaguba ug naanod. Grabe kini nga katalagman. Bisan pa sa paningkamot sa UN ug uban pang mga nasod aron masulbad ang problema sa pagbago sa klima,
bisan pa ingon og dili nila kini masulbad. Nagtuo ko nga kini nga katalagman gihatag sa Dios sa tibuok kalibutan sa katapusan nga mga adlaw. Sama sa gingon ni Jesus sa Lucas chapter 21 verse 11, ug moabot ang makusog nga linog ug sa nagkalain-laing madapit mga gutom ug mga kamatay. Sama nga ang tingtugnaw gisundan sa ting-init ug taglagas, kini usa ka dili kalimod nga kamatuoran nga ang panahon sa grasya matapos ug ang panahon sa kagul-anan nagkaduol na. Ug ang adlaw sa katapusang pag-abot sa Ginoo nagkaduol na usab kanato. Ug sigurado gayud kung atong tan-awon ang mga pulong sa Biblia nagkinabuhi na kita sa katapusang mga adlaw sa kasaysayan nga gitalaga sa Dios. Sa diha nga si Jesus misulti mahitungod sa mga ilhanan sa katapusan nga mga panahon, siya miingon Mateo, ingon usab kamo kung hikit-an ninyo kining tanang mabutanga, hisayra ninyo nga ang anak sa tawo haduol sa mga pultahan. Gihisgutan ni Jesus ang mga timailhan sa iyang pag-abot. Kanunay natong madungog nga bisan ang mga tawo sa panahon sa mga apostoles, kanunay silang moingon nga ang pag-abot sa Ginoo haduol na, apan wala pa siya moabot. Busa, nangutana sila kung moabot ang Ginoo. Unsa ang mga timailhan sa iyang pag-abot? Hinuon ang mga apostoles wala lamang mas maghisgot mahitungod sa mabutang nga mitabo sa ilang panahon. Apan sila usab naghisgot sa mga butang nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Busa, kinahanglan natong masabtan ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo haduol na kaayo. O bisag wala dayon maabot ang Ginoo, kita mismo makatubang sa Ginoo sa bisag unsang orasa. Busa kinahanglang mangandam ta sa pagsugat sa Ginoo. Bisan pang atong panahon dili usa ka dili klaro nga paglaom sa pag-abot sa Ginoo. Ang tanang ilhanan, kinaiyanhon, politikal, militar ug moral makapabati kanato nga ang kasaysayan sa tawo dili magdugay. Ang panahon sa kasakitan naabot na. Daghang mga tawo ang naglaom alang sa maayong mabutang, naglaom sa mga siyensya, sibilisasyon, ug ang art mouswag nga nagdala sa dili katuuhan nga kasayon ug makapa-excite nga mga butang sa panahon sa AI, apan ang maayong mga adlaw sama sa gidahom sa mga tawo dili moabot. Kundili moabot ang mga makahahadlok ug mga makalilisang nga mga adlaw. Apan taliwala ni ining tanang mga butang, kung atong hunahunaon ang pagsulod sa himaya sa Ginoo sa iyang pagbalik, diin kita makigtagbo kaniya, kita makadawat sa mga timailhan sa katapusang panahon ug magulat sa adlaw sa pag-anhi sa Ginoo. Kita nagtuo nga kini ang katapusang mga panahon ug ako mismo nagpaabot sa pag-abot sa Ginoo samtang buhi pa ako. Ang pagtan-aw sa Ginoo pagkahuman sa kamatayon maayo. Gingon usab nga kung dili ta mamatay apan buhi pa, ang atong mga lawas mabag-o sa usa ka mahimayaon nga lawas sama sa Ginoo. Labi pa kana nga panalangin. Uban niini nga klase sa kasing-kasing, mituo kita nga kinahanglan natong ikinabuhi sa hustong paagi ang atong pagtuo aron atong masugat ang Ginoo sa iyang pag-abot ug kita moatubang kaniya nga walay ikaulaw. Niadtong miaging semana ubos sa title nga ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo, padayon natong nakatunan kung unsa ang walagway sa kinabuhi sa usa ka natawo pag-usab nga Kristiyano. Karon gikan sa bersikulo nga atong bag-uhay lang gibasa sa Colossus chapter 3 verse 15 nag-ingon kini ug ang pakigdait ni Kristo paharia sa inyong mga kasing-kasing nga niini kamo usab gitawag diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo bisan ug usa ra kini ka mubo nga verse nagdala kini og daghang mga kahulugan. Mo nga gusto nako nga
ato kining hunaon sa dungan. Ug ang pakigdait ni Kristo pahariya sa inyong mga kasing-kasing sa mga sulat ni Pablo, makita nato sa Roma chapter 1 verse 7, kanini ang grasya ug ang pakigdait nga gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Maingon usab sa Efeso chapter 1 verse 2 giingon, ang grasya kaninyo ug ang pakigdait nga gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Parehas usab ang unod niini sa Colossus chapter 1 verse 2. Ang kalinaw sa Dios lahi gyud kaayo sa kalinaw o kahapsay nga kasagaran gihuna-una sa mga tawo. Pasagdi nga ang kalinaw ni Kristo maoy maghari sa inyong mga kasing-kasing. Mamuno. Ang lain nga hubad nag-ingon, pasagdi nga ang kalinaw ni Kristo magdumala kaninyo. Ang kalinaw ni Kristo sa Lucas chapter 2 verse 14 sa pagkaanak ni Jesus, itungha ang usa ka anghel sa mga magbalantay nga nagbantay sa ilang mga panon sa gabii sa mga kapatagan sa Bethlehem. Unya kalit lang nga mitungha ang daghang maanghel sa langit ug nag-awit og mga pagdayeg. Mao kini ang gisulti sa Lucas chapter 2 verse 14, himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta pakigdait sa tiliwala sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Sa pag-abot ni Jesus ug sa kaluwasan sa mga kalag sa mga tawo, kini naghatag og himaya ngadto sa labing hataas nga Dios ug ngadto sa mga nakadawat sa iyang pabor. Mao'y kadtong nakadawat sa iyang grasya ug naluwas adunay kalinaw. Kini mao ang pagpahibalos sa kalinaw uban sa Dios. Ug dayon, pagkahuman namatay si Jesus sa krus aron bayaran ang sala sa tibuok kalibutan ug nabanhaw sa ikatulong adlaw, mitungha siya sa iyang mga tinun-an. Sa John chapter 20 verse 19 ug sunod pa, makita nato nga ang mga tinun-an nga nanghadlok ug nangakatag nakadungog gikan kang Maria Magdalena ug sa ubang mababayi nga miadto sa lubnganan ug nakasugat sa nabanhaw nga Hesus. Duha usab ka tinun-an nga paingon sa Emmaus ang nakasugat kaniya. Sa lain-laing mga dapit adunay mga tawo nga miingon, nakasugat kami sa nabanhaw nga Hesus. Nakita namo si Hesus. Samtang buhi pa si Hesus dinhi sa kalibutan, daghan na siya gigayon nga misulti bahin sa iyang kamatayon aron tubson ang sala sa kalibutan ug sa iyang pagkabanhaw sa ikatulo nga adlaw. Apan wala nakasabot ang mga tinun-an niini. Kay sama sa uban nga mga Hudyo, nagdahom sila nga si Jesus ang makadaog batok sa Roma. Mubalik sa kagawasan sa Israel ug mahimong ilang mga hari. Sa dihang naghuna-huna ang mga tinun-an nga mahimong hari si Jesus, naglali sila kung kinsa kanila ang mulingkod sa labing taas nga posisyon. Ikaw ba ang mas dako o ako ba? Ilang gilalis kini. Kini nagtumong sa sitwasyong nagkuyog pero lain ang tumong. Samtang si Jesus nagpadulong sa krus, ang mga tinun-an, sama sa uban nga mga Hudyo nagpaabot nga siya mahimong hari na mobalik sa kagawasan sa Israel. Apan sa pagkadakop kang Jesus nga walay pagsukol, paghusay kang Pilato nga ipatay siya, ug sa pagdala kaniya nga nagkarga sa krus, dako kaayo ang kasubo sa mga tinun-an ug nakakatag sila. Kung wala mabanhaw si Jesus gikan sa kamatayon, walay bisan usang nga mutuo kaniya. Sa 12 ka mga tinun-an, si Judas Iscariote misunod kang Jesus, kay nagdahom siya nga makabaton usab siya og gahom ug posisyon. Apan sa dihang nawala ang iyang paglaom, iyang gibaligya si Jesus alang sa 30 ka piraso nga salapi. Si Pedro nga kanunay misunod kang Jesus, nagsunod kaniya sa layo. Sa dihang mingon ang usa ka tawo, tinun-an man ni Jesus kining tawhana. Siya nahadlok para sa iyang kinabuhi ug iyang gidumili kini. Dili ko tinun-an niya.
Wala ko makaila kang Hesus. Gilimod niya kini tulo ka beses. Gisultihan na siya daan Hesus. Si Pedro nga maisugong mingon nga dili gayud niya isalikoy ang Ginoo bisan pa sa kamatayon. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. Mitubag pa si Pedro. Nganong murag dili man nimo masabtan ang akong kasing-kasing. Dili gayud ti ka isalikway, bisan pa og prisuhon ko o mamatay uban kanimo. Unsaon man ako paglimod kanimo. Aban kadtong tawo nga maisugon, nisunod lamang kang Hesus sa layo, ug sa dihang adunay miingon nga tinun-an siya, nakurat siya, ug gilimod siya tulo ka beses. Mitugtugaok ang manok. Sigurado na hinumdum dayon si Pedro sa gisulti sa Ginoo. Nagdahom ko nga sa matag higayon nga mitugtugaok ang manok human niadtong adlaw mihilak pag-usab si Pedro. Tingali hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi wala na siya mukaon og manok. Kay gisaway man siya sa manok. Bisan pa ni ana kining matinun-an kung wala si Jesus mabanhaw gikan sa mga patay bisan usa kanila dili gayud unta motuo. Bisan pa nga namatay si Jesus sa krus alang sa sala sa tibuok kalibutan, mao kana ang pamatuod nga siya mao ang manluluwas. Maoy ang Kristo nga nagbayad sa tanang sala maoy iyang pagkabanhaw. Ang iyang kamatayon mao ang paghalad sa pagbayad sa mga sala sa kalibutan ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw wala lang niya natuman ang pagtubos apan gipakita usab niya ang iyang kaugalingon ingon nga manluwas aron motuo ang tanang tawo. Ang nabanhaw nga Hesus mitungha sulod sa 40 ka adlaw. Siya adunay mahimayaong lawas o sa kalawas nga magpakita og dili sa iyang gusto. Tungod niini ang mga tinun-an nga nangakatag nagsugod na usab pagkatigom. Sa sinugdan wala pa siya mitungha diretso sa tanang tinun-an apan ngadto lang sa pipila ka mga tawo. Mao nga bisan pa og nakadungog ang mga tinun-an nga nabanhaw si Jesus, dili pa gayud sila sigurado. Tunga gaduda. Mao nga sa John chapter 20 verse 19 ug mosunod makita nato nga ang nangakatag nga mga tinun-an nagsugod na og balik sa pagtigom. Tanaw nato John chapter 20 John chapter 20 verse 19 to 20. John chapter 20 verse 19 to 20. Unya niadtong mao gihapong adlaw sa gabii sa unang adlaw sa semana samtang sirado ang mga putahan sa dapit diin nagkatigom ang mga tinun-an tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Miabot si Jesus ug mitindog sa tunga nila ug miingon, kalinaw maana kaninyo. Ug sa dihang iya kining gisulti iyang gipakita kanila ang iyang kamot ug ang iyang kilid. Sa unang adlaw sa semana nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay. Nianang gabi una mitungha ang nabanhaw nga Jesus samtang nagkatigom ang mga tinun-an tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Dili lang kay gipatay nila si Jesus, apan lagmit nangita usab sila sa mga tinun-an aron patyon sila. Nahadlok sila nga basin kuhaon sa mga tinun-an ang lawas na Jesus ug ipakatag ang bakak nga nabanhaw siya. Mao nga ang lubnganan ni Jesus adunay bantay sulod sa tulo ka adlaw. Apan nabanhaw si Jesus sa ikatulong adlaw. Ug ang mga Romano nga nagbantay sa lubnganan nahadlok ug nangawala. Bisan pa ni ana ang mga pangulo sa mga Hudyo wala gihapon motuo sa nahitabo. Lagmit desperado sila nga dakpon ang mga tinun-an. Niadtong panahona dili pa lig-on ang mga pagtuo sa mga tinun-an. Sila dili hingpit nga mituo ug adunay pagduda. Bisan pa og nakatag sila nagsugod na sila pagtigom pag-usab ingon sa kasulatan tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Gisarad-an nila og maayo ang mga pultahan. Nangahadlok nga basig dakpon sila
ug basin nga patyon sila. Si Jesus mitindog sa ilang taliwala ug mingon kanila, ang kalinaw anaa kaninyo. Nagpakita siya taliwala sa mga tinun-an ug miingon pag-usab, ang kalinaw anaa kaninyo. Ipakita niya kanila ang mga lungag sa lansang sa iyang makamot ug ang samad sa iyang kilid. Mingon siya, ang kalinaw anaa kaninyo. Tungod sa inyong masala gilansang ninyo ako sa krus ug tungod sa inyong masala giduslak ninyo ang akong kilid gamit ang bangkaw. Busa karon ang kalinaw anaa kaninyo. Kini nga kalinaw wala gihatag nga gawasnon, kini gipalit ni Jesus pinaagi sa iyang kamatayon imbis kanato. Pinaagi sa pag-antos ug mga samad. Sama sa giingon sa Isaías chapter 53 verse 5, tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Tungod sa iyang paglansang sa krus, mga samad ug mga labod, ang atong mga kalag nangaayo. Kini ang kalinaw nga gihatag sa Dios kanato. Ang kalinaw anaa kaninyo. Kaduha niyang giingon. Ang nabanhaw nga Jesus mahimong magpakita ug mawala sa iyang kabubuton. Bisan tuod dili siya makita, kalit siyang magpakita. Bisan tuod sirado ang pultahan, wala siya mosulod niini, apan kalit siyang mitungha sa maong balay. Ang nabanhaw nga si Jesus adunay mahimayong lawas o sa kalawas nga wala gigapos sa panahon ug espasyo. Mahimo siyang magpakita bisan asa ug bisan unsang orasa bisan pinaagi sa sirado nga mga pultahan. Busa sa sinugdan naguna-una ang mga tinun-an nga siya usa ka espiritu. Ang Lucas chapter 24 verse 37 nag-ingon, apan sila na nagkurog og nangahadlok ug na nagdahom nga nakakita sila og usa ka espiritu. Apan gipakita ni Jesus ang mga marka sa lansang sa iyang makamot ug ang samad sa iyang kilid nga nag-ingon, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa gitan-aw ninyo nga ako aduna. Ang iyang dugo naugan na, apan ang iyang lawas ug mga bukog na apagihapon. Ug sa Lucas chapter 24 verse 42 nangutana siya, aduna ba'y makaon kamo dinhi? Ug gihatagan nila siya usa ka peraso sa sinugbang nga isda ug mikaon siya sa ilang atubangan. Kung si Jesus usa lamang ka espiritu, ang pagkaon makita unta sama sa usa ka butang nga transparent. Gikaon niya kini aron ipakita nga ang iyang pagkabanhaw kay pisikal. Bisan pa adunay daghang uban pang mga hinungdan, ang usa ka klaro nga hinungdan nga gikaon kini ni Jesus maong pagpamatuod nga siya nabanhaw ug nga siya tinuod nga adunay unod ug mga bukog, usa ka tinuod nga pisikal nga lawas. Sa John chapter 21 ang nabanhaw nga Jesus nagpakita pag-usab sa mga tinun-an sa dagat sa Galilea. Gingon ni Jesus nga ihulog ninyo ang pukos sa tuong dapit sa sakayan ug nakakuha sila 153 ka isda. Ihulog ninyo ang pukos sa tuong dapit sa sakayan ug nakaihap sila 153 ka isda. Pagsaka nila sa bukid, nakita nila si Jesus nga nag-andam og kalayo sa uling para sa ilang pan og isda, dali ug mga unta. Ang nabanhaw nga Jesus nagpakita sa mga tinun-an ug nagsugo kanila sa pagpangisda. Sama sa gingon ni Jesus kang Pedro, Juan, Santiago ug sa mga mangingisda, buhaton ko kamo nga mananagat sa mga tawo. Naghimo siya og usa ka tinuod nga milagro aron maluwas ang daghan kaayo nga mga kalag. Ug karon mao kini ang giandam ni Jesucristo alang sa pamahaw. Adunay nagdilaab nga uling, tinapay ug isda. Kung atong naunaon ang talan-awon sa pagpamahaw, uban sa mga tinun-an, uban sa nabanhaw nga Jesus, sigurado kining usa ka matahom ug espesyal nga talan-awon. Kini ang katapusang higayon nga nakig-uban siya sa mga tinun-an. Apan si Jesus wala lang magpakita sa baybayon sa dagat sa Galilea, adunay lain. Mas katingalahan nga pagpakita.
Sa John chapter 20 verse 19, si Jesus nagpakita sa mga tinun-an sa usa ka balay nga sirado ang mga pultahan. Nagtindog siya sa ilang taliwala o sa ilang tunga. Unsa may imong mahuna-hunaan kung imo kining mabasahan. Karon dili nato makita ang Ginoo. Sa dihang nagpakita si Jesus sa mga tinun-an, wala si Thomas uban kanila. Busa sa dihang mingon ang mga tinun-an nga nakita nilang nabanhaw nga si Jesus, si Thomas mingon, nakahikap na ba kamo kaniya? Wala na mo siya hikapa, nakita lang namo siya. Si Thomas mingon, kinahanglan ko siyang hikapon aron makasiguro. Dili ako motuo hangtod nga makahikap ako kaniya. 7 ka adlaw ang milabay, nagpakita pag-usab si Jesus. Murag nagpakita siya kang Thomas. Mingon siya kang Thomas sa John chapter 20 verse 27, iabot nga ri ang imong tudlo ug tan-awang akong mga kamot, ug iabot nga ri ang imong kamot ug ihinol sa akong kilid, ug dili ka magmaduha-duhaon kun dili magmatinuhoon. Busa si Thomas miingon, Ginoo pasaylo ako. Tingali iyang gihikap si Jesus gamay. Ug sa John chapter 20 verse 28, si Thomas mitubag og miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Niadtong panahon si Jesus miingon sa John chapter 20 verse 29, tungod kay ikaw nakakita kanako mituo ikaw, bulahan kadtong wala magpakakita apan bisan pa na nagpanoo. Wala kita mituo tungod kay nakakita kita, mituo kita bisan wala kita makakita. Giunsa? Pinaagi sa pulong. Pila ka ebidensya ang gihatag sa Biblia kanato aron motuo. Nag-ingon kini sa mga buhat ug gawa chapter 17 verse 31, iyang gihatag ang pasalig sa tanang mga tawo sa pagkaagi nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Human sa iyang pagkabanhaw si Jesus nagpakita sa daghang mga tawo sulod sa 40 ka adlaw. Unang Korinto, unya mitungha siya sa kapin sa 5 ka gatos ka maigsuon sa tingog. Ang mga Hudyo nag-ingon kadtong nagtuo kang Jesus, nagtuo sa bakak nga siya nabanhaw gikan sa mapatay, nga sa tinuod wala man siya mabanhaw. Ang mga Hudyo nagtuo sa Dios sa dang tugon, apan dili sa Jesus sa bagong tugon. Giisip nila ang bagong tugon nga usa ka erehes nga libro. Wala sila nagtuo kang Jesus, kang Kristo nga namatay sa krus, apan naghulat lang sila sa Kristo nga moabot isip hari. Kung ang Antikristo mopakita sa dili pa moabot si Jesus isip hari sa mga hari, tingali ang mga Hudyo nga nagulat pa mao ang unang makadawat sa Antikristo. Bisan wala nato kini makita apan kita mituo pinaagi sa pulong. John chapter 20 verse 29, bulahan kadtong wala magpakakita bisan pa na nagpanoo. Bisan wala nato kini makita, hain naman ang Ginoo karon. Ang nabanhaw nga Jesus, sirado man ang pultahan o dili, sirado na ang church auditorium karon. Dili na kinahanglan nga ablihan pa aron makasulod sa Jesus. Asa na siya karon? Ang Ginoo ania sa atong taliwala karon dayon. Sa Jesus mianhi og mitindog uban kanato. Asa man siya nagtindog? Nagtindog sa atong taliwala o sa atong tunga. Kinahanglan tang mutuo nga si Jesus naguban kanato. Ang Ginoo nga nagluwas kanato, ang Ginoo nga naghatag kanato sa kinabuhing dayon ug paglaom kay uban kanato. Ang Ginoo nga nagsulti sa Mateo chapter 28 verse 20, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ginoo nag-uban kanato bisan karon. Samtang kita nagpuyo pa ni ining yutaa, siya nag-uban kanato. Isip Ginoo sa atong kinabuhi, siya nagpuyo uban kanato nga nag-ingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ang kalinaw nga iyang gihatag kanato usa ka kalinaw nga gihatag lamang adto sa luwas nga mga Kristohanon. Kini nga kalinaw alang sa mga tawo nga naluwas. Kanunay nga makita sa Biblia, ang pulo nga ang kalinaw maanaa kaninyo.
Busa sa dihang si Apostol Pablo misulat sa iyang mga libro, Efeso chapter 1 verse 2, ang grasya ug kalinaw maana kaninyo gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ug sa John chapter 14 verse 27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ako naghatag kaninyo dili sama sa paghatag sa kalibutan, ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing mag-uol o mahadlok. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw. John chapter 14 verse 27. Iyang gihatag ang kalinaw sa Ginoo. Ang kalinaw nga akong gihatag dili sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Ang kalibutan nangita og kalinaw pinaagi sa material, pisikal ug makita nga mga butang. Apan kana nga kalinaw mawala usab sa katapusan. Maong si Jesus mingon nga ang kalinaw nga akong gihatag kaninyo dili sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Dili kalinaw nga lumalabay. Sa John chapter 4 verse 14, apan bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayud pagauhawon siya, apan ang tubig nga akong ihatag kaniya, mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug sa John chapter 4 verse 13, ang tanan nga nagainom niining tubiga pagauhawon pag-usab. Bisan kinsa nga moinom sa tubig nga gihatag sa Ginoo adunay tuboran sa tubig nga moagos pinaagi kaniya. Ang kalinaw sa kalibutan lumalabay lamang og daling nahanaw. Kadiyot lang ang kalinaw, dali kining mabungkag, nagbilin kini kaguol, kabalaka ug kahadlok. Apan kadtong nakadawat sa kalinaw sa Ginoo, dili gayud mawala niini. Bisag unsa pang ilang masinati. Mao kini ang gingon sa Colossus chapter 3 verse 15 ug ang pakigdait ni Kristo paharia sa inyong kasing-kasing. Mingon siya, himuang nga ang kalinaw sa Dios maghari kaninyo aron kini hingpit nga mo-manage sa inyong kinabuhi. Kinahanglan nga dili nato mawala ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo. Colossus chapter 3 verse 15 nga niini kamo usab gitawag diha sa usa ka lawas. Usa sa labing importante nga katuyuan sa kamatayon ni Jesus sa krus ug pagkabanhaw mao ang paghatag kanato sa kalinaw sa Dios. Sa Isaías chapter 57 verse 21, wala nay pakigdait, mingon ang akong Dios alang sa dautan. Walay kalinaw para sa dautan, mahimong makasinati silag temporaryong kalipay o kasadya, apan wala sila tinuod nga kalinaw. Karon ang Ginoo naghatag kanato og kalinaw sa hunahuna, kalinaw nga walay katapusan. Kana nga kalinaw mao'y timaan sa pagsulod sa langit. Adunay usa ka himno nga nag-ingon sa diha nga ang kalinaw sa Dios anaa sa akong kasing-kasing, ang walay katapusan nga gingharian sa Dios nagkaduol. Ang kalinaw sa atong kasing-kasing sama sa timaan nga kita makasulod sa langit. Kana nga kalinaw sa atong kasing-kasing mao ang langit nga atong nasabtan sa atong kasing-kasing. Adunay ingon ani nga himno. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Ang kalinaw nga gihatag sa Dios natukod na sa atong mga kasing-kasing. Busa mituo ko nga atong ayuhon kining butanga aron ang kalinaw magpadayon sa paghari sa atong mga kasing-kasing, aron ang kalinaw sa Dios magpabilin kanunay sa iglesia, aron ang kalinaw maghari kanato. Gisulti sa John chapter 1 verse 14, ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato. Kini nagtumong kang Jesus, ang Dios gitawag nga pulong sa John chapter 1 verse 1, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Mao kini ang hinungdan nga dili nato makita ang Dios. Apan nagpakita siya pinaagi sa pulong ug ang pulong mao ang Dios. Kini nga phrase nagpadayag kung kinsa ang Dios. Si Jesus mao ang Dios nga wala nato makita nga gipakita sa unod. John chapter 1 verse 18,
Walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon, ang bugtong anak lamang nga anaa sa sabakan sa amahan, siya ang nagpaila kaniya. Mao nga si Jesus miingon, siya nga makakita kanako, makakita sa amahan. Sa John chapter 1 verse 14, ug ang pulong nahimong tawo ug nagpuyo taliwala kanato. Ang Dios nga pulong nahimong unod. Ug nakita nato ang iyang himaya, himaya nga sama sa bugtong anak sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Sa Jesus nagpakita sa dagway sa tawo. Ug sa dihang nakita namo siya, puno siya sa grasya. Puno sa grasya ug kamatuoran sa Dios. Human kita maluwas, ang Ginoo nagpuyo kanato ug naghimo sa grasya ug kamatuoran nga madagayaon kanato. Pinaagi sa Espiritu Santo, sulod sa grasya sa Dios, ana ang gugma sa Dios, ang kaluwasan nga iyang gihatag kanato, ug ang matagasa nga iyang gihatag anaa didto. Mingon pag-usab, puno sa grasya ug kamatuoran, puno sa grasya ug kamatuoran. Roma chapter 15 verse 33. Roma chapter 15 verse 33. Roma chapter 15 verse 33. Karon ang Dios sa kalinaw anaa kaninyo tanan na amen. Human niya ihatag ang taas nga mensahe sa libro sa Roma, siya mingon, ang Dios sa kalinaw, dili ba? Karon ang Dios sa kalinaw magauban kaninyong tanan, amen. Ang kalinaw sa Dios, siya nga naghatag kanato og kinabuhing dayon og paglaom, pinaagi sa iyang grasya ug kamatuoran nagpadayon sa atong taliwala. Tanawon nato sa makadiyot. Roma chapter 16 verse 20. Roma 16:20. Roma 16:20. Ug ang Dios sa pakigdait magadugmok sa madali kang Satanas ilalom sa inyong mga tiil. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban kaninyo. Amen. Si Satanas nga misupak sa Dios nagdalag sala og pag-antos imbis nga kalinaw. Kana mao si Satanas nga nagbarog batok sa Dios. Ug ang Dios sa kalinaw sa dili madugay magadugmok kang Satanas ilalom sa inyong mga tiil. Sa dili madugay. Sa pagbalik sa Ginoo, sumala sa nahisulat sa Hebreo chapter 10 verse 13, hangtod ngang iyang mga kaaway mahimong tumbanan sa iyang mga tiil. Ang tiil nagtumong sa butang nga gitungtungan sa tiil, butang nga ilalom sa tiil. Hinaot nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maanaa kaninyo. Karon ang mapulong nga ang Dios sa kalinaw o kalinaw sa Dios balik-balik nga gihisgutan. Kini nagpahayag nga ang kalinaw sa Dios ingon man ang grasya sa Dios o panalangin sa Dios, maanaa kanato. Sa Isaías chapter 26 verse 3, sama sa inyong nakatunan sa miaging higayon, pagabantayan mo siya diha sa pakigdait nga hingpit, kansang unahuna sa kanunay anaa kadimo, tungod kay siya nagasalig kanimo. Nahibalaan ninyo kana nga bersikulo, dili ba? Nahibalaan ninyo, na-memorize ba ninyo kini? Asa kini sa Biblia, sa Isaías chapter 26 verse 3. Ang pagbaton og lig-on nga hunahuna nagpasabot sa usa ka tawo nga kanunay nga nagtutok sa iyang mata sa Dios. Kana mao kanunay nga nagtan-aw sa Ginoo sa Hebreo chapter 12 verse 2 nga magatutok ang Hesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. Apan kasagaran ang atong mga mata natumong sa uban. Sa dihang nakita ni Pedro si Jesus nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, siya mingon, Ginoo, ikaw ba kana? Ug si Jesus mingon, maglipay kamo ako kini, dili kamo managkahadlok. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung mao ikaw,
Sugoa ako sa pag-anha kanimo sa ibabaw sa mga tubig. Ug si Jesus mingon umarika. Apan ang mga balod nagsugod sa pagsaka. Maisog si Pedro, dili ba? Sa dihang giingnan siya si Ginoo nga muduol, migawas siya sa sakayan ug miglakaw sa ibabaw sa tubig. Sa sinugdanan, naglakaw siya sa ibabaw sa tubig. Samtang naglakaw siya, naguna-una siya kung damgo ba kini o tinuod. O samtang nagtutok siya sa mga balod, si Pedro nagsugod sa pagkalunod. Kung nagpabilin ng untang iyang mga mata sa Ginoo, dili unta siya malunod. Kaya ang Ginoo nagsugo kaniya nga moduol. Ngano nga iyang giwagtang ang iyang mga mata gikan sa Ginoo ug mitan-aw sa uban? Ang pagbaton og lig-on nga hunahuna nagpasabot nga naka-focus sa Ginoo. Kana mao ang pag-focus niini nga lig-on, kanunay nga motan-aw sa Ginoo. Bisan unsa pa, pagabantayan mo siya diha sa pagigdait nga hingpit, kansang hunahuna sa kanunay anaa kanimo. Busa sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, kinahanglan nga ang nagamando sa atong mga kasing-kasing ug sa atong kinabuhi mao ang kalinaw sa Dios. Kung ang atong mga kasing-kasing motipas gikan sa Dios kana nga kalinaw malaglag. Dili ang kaluwasan ang malaglag kundi ang kalinaw nga gihatag sa Dios niadtong mga naluwas. Busa kinahanglan nga tugutan kana nga kalinaw nga mopatigbabaw sa atong mga kasing-kasing ug mo-manage sa atong mga kinabuhi. Kini usa ka kalinaw nga wala mahibaloi sa mga tawo niini nga kalibutan. Kana nga kalinaw mao ang iyang gihatag kanato. Ug mao kana ang hinungdan nga kini nag-ingon ug magmapasalamaton. Efeso 5 verse 20. Efeso 5 verse 20 atong basahon nga magahatag og mga pagpasalamat sa kanunay tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa Dios sa Amahan. Ang sa tanang mga butang nagpasabot sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kanunay magpasalamat sa Dios nga Amahan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa 1 Thessalonians Managlipay kamo gihapon, manag-ampo kamo sa walay undang ug unya verse 18 magpasalamat kamo tungod sa tanan kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Kanunay magpasalamat sa Dios nga Amahan sa tanang butang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulo nga sa tanang mga butang nagpasabot sa pagpasalamat sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Maayo man o dautan sa kahupayan o sa kalisod bisan unsa pa ang mga kahimtang. Mahimo ba kana nato? Tungod kay ang Ginoo uban kanato usahay hatagan niya kita og maayong mga butang ug usahay tugutan niya kita nga makasinati og pag-antos. Apan bisan kung mohatag siya og pag-antos, kini tungod kay gusto sa Dios nga ihatag kanato ang labing maayo pinaagi niini. Daniel 6:10 atong tanawon. Maong bisag unsay may tabo dapat magpasalamat sa tanang butang. Atong tan-awon sa kadiyot, Daniel 6:10 ug sa pagkahibalo ni Daniel nga ang sinulat kitiman-an siya miadto sa iyang balay karon ang iyang mga tambuanan inablihan sa sulod sa iyang balay paingon sa Jerusalem ug siya miluhod sa makatulo sa usa ka adlaw ug nag-ampo ug nagpasalamat sa atubangan sa iyang Dios ingon sa iyang gihimo kaniadto. Sa dihang ang mga Hudyo gidala ngadto sa pagkabihag sa Babylonia, ang batan-ong lalaki nga si Daniel gidala usab niadtong panahona. Apan ang Dios naghatag kaniya og grasya ug dakong kaalam. Busa sa panahon sa imperyo sa Medo-Persia, si Haring Dario nagtudlo og 120 nga tagamando aron magmando sa tibuking harian. Sa panahon ni Haring Dario, maong 120 ka magmamando aron momando sa tibuking harian. Ug si Daniel nahimong usa sa tulo ka mga gobernador taliwala kanila.
Sa tulo ka mga gobernador, si Daniel milabaw sa uban. Daniel chapter 6 verse 3 to 4. Unya, kini si Daniel maoy gipalabi nga labaw sa mga presidente ug sa mga prinsipe. Kay ang labing maayong espiritu diha kaniya ug ang hari naghuna-una sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibok nga gingharian. Nan ang mga presidente ug ang mga prinsipe na nagpangita sa higayon batok kang Daniel matungod sa gingharian. Apan sila wala makakita sa higayon ni kalapasan, sanglit siya matilmanon man ni may hikaplagan sila nga sayop kun kalapasan diha kaniya. Gitudlo ni Haring Dario si Daniel kinsa nabihag isip leader sa daghang mga gobernador. Usa sa dihang gibutang siya sa pag-manage sa mga gobernador o sa mga satrapa, nasuya sila og nagplano sa pagpatay kang Daniel. Naningkamot sila sa pagpangita og bisan unsang rason aron isumbong si Daniel apan wala sila'y nakit-an. Wala sila'y nakitang paghuwang o sayop kaniya. Wala sila'y nakitang lig-on nga akusasyon. Unsa may sunod nga nahitabo sa atong panahon, gitawag nato sila nga mga political enemy, dili ba? Kung adunay laing tawo nga mapasaka o sila mapaubos, maningkamot sila nga ipukan o ibagsak ang mong tawo sa bisan unsang paagi aron tangtangon siya ug kuhaon ang iyang posisyon. Apan giingon nga wala sila nakitang sayop kang Daniel tungod kay siya matinud-anon og hingpit nga nagbuhat sa tanan. Busa naghimo sila plano. Bisan pa nga siya usa ka binilanggo, si Daniel nagpadayon sa pagkahadlok sa Dios ug nagampo nga iyang bintana abli padulong sa Jerusalem. Miluhod siya 3 ka beses sa usa ka adlaw ug nagampo nga kinasing-kasing. Tungod kay siya mituo nga sa kaugalingong panahon sa Dios, iyang luwason ang katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon ug ibalik sila sa ilang yuta. Sa dihang nakita nila kini, miadto sila ug nakigsulti sa hari. Daniel chapter 6 verse 7, ang tanang mga presidente sa gangharian, ang mga tinugyanan ug ang mga prinsipe, ang mga magtatambag ug ang mga gobernador na nagsabot-sabot sa pagtukod usa ka harianon nga kabalauran ug pagbuhat sa usa ka malig-on nga sugo nga bisan kinsa nga magapangamuyo sa bisan unsang Dios kun tawo sulod sa katluan ka adlaw gawas kanimo o hari siya igahulog sa langob sa mga leyon. Ilabay siya sa langob sa mga leyon ug ang mga leyon mukhaon dayon kaniya. Buti pasabot, determinado sila nga himuong pagkaon si Daniel sa mga leyon. Giselyohan ni Haring Dario ang mando aron ipatuman kini. Apan bisan pa nga nahibal-an kini ni Daniel, wala siya mahadlok kanila. Padayon niyang giablihan ang iyang mabintana nga nagatubang sa Jerusalem 3 ka beses o sa kaadlaw aron mag-ampo ug magpasalamat sa Dios. Wala siya mahadlok o wala siya mabalaka. Apan siya nagpadayon sa pag-ampo o nagpadayon sa pagpasalamat sa Dios tungod kay nagtuo siya nga bisan unsa pang mahitabo ang Dios uban niya. Ilang nakita si Daniel nga nag-ampo o gidakop siya. Sa dihang napirmahan na ang mando sa hari, dili na kini mabakwi o kini dili valid. Busa kinahanglan nilang dakpon si Daniel o gihulog siya sa langob sa mga leyon. Bisan pa ni ana, si Haring Darius nahigugma kang Daniel. Ug bisan tuod siya nasubo sa pagperma sa mando, wala siya'y mahimo tungod kay kini mao ang balaod sa yuta. Ang hari napuno sa kasubo ug napuno sa kaguol sa paghuna-huna nga si Daniel gikunis-kunis sa mga leyon. Ang hari nagpuasa tibok adlaw ug tibok gabii, wala siya'y kusog sa pagkaon o pagkatulog. Sa pag-abot sa kabuntagon, ang hari nagdali ngadto sa langob sa mga leyon ug misinggit
O Daniel, alagad sa Dios nga buhi, ang imong Dios nga gialagaran mo sa kanunay nagaluwas pa kanimo gikan sa mga leyon? Oo, mahal nga hari. Ang Dios maoy nagprotekta kanako ug nagbantay nga dili ko kanon sa mga leyon. Ang maleyon ang naara sa tapad niya, malinawon og hilom sama sa mga buotan nga gagmayng tuta, sama sa tupa. Busa si Daniel gikuha gikan sa langob sa mga leyon, ug iyang storya nagpadayon. Daniel 6:24, ug hari nagpasugo og gipanagdala kadtong mga tawo nga mingsumbong batok ang Daniel, ug ilang gipanghulog sila ngadto sa langob sa mga leyon, sila ang ilang mga anak ug ang ilang mga asawa, ug sila gilungguban ug gipanagdugmok ang ilang mga bukog sa wala pa ngani sila maabot sa kinahiladman sa langob. Ang leksyon nga angay natong makatunan niini mao nga si Daniel matinumanong nag-alagad sa Dios bisag unsa pa ang iyang kahimtang. Ang iyang pagtuo sa Dios wala mausab bisag unsay mahitabo. Wala siya mahadlok apan nagampo sa Dios ug nagpasalamat. 1 Thessalonians 5:8, magpasalamat kamo tungod sa tanan. Kini nagpasabot nga kung ikaw tinuod nga nagtuo nga ang Dios naguban nimo sa matag sitwasyon, ikaw makabaton og kalinaw sa imong kasing-kasing ug magmapasalamaton. Ang kalinaw sa Dios ug ang pagkamapasalamaton konektado sa usag-usa. Sa buhat 16, si Pablo ug Silas nagsangyaw sa ebanghelyo sa Filipos sa dihang sila gidakop. Gihubuan sa ilang masapot ug gibalik-balik nga gikulata. Gisulod sila sa sulod sa bilangguan ug gigapos ang ilang matiil sa kadena aron sila dili makalihok. Unya, unsay nahitabo sa tungang gabii? Si Pablo ug Silas nag-ampo og miawit og mga himno ngadto sa Dios. Sa wala pa niya makailas si Jesus, gilutos ni Apostol Pablo ang mga tawo nga mituo kang Jesus. Sa dihang si Esteban gibato hangtod mamatay, si Pablo misulti sa mga buhat 26:10, gihatag ko ang akong pag-uyon. Uban sa otoridad gikan sa pangulong mapari, miadto siya sa Damasco aron sa pagdakop sa mga magtotoo ni Kristo ug ipriso sila sa prisuhan. Apan sa dalan iyang natagbo sa Jesus. Gipahunong ni Jesus si Saulo ug giluwas siya. Nausab siya ug ang iyang ngalan nahimong Pablo. Ang ngalan nga Saulo nagagikan sa unang hari sa Israel, si Haring Saul. Si Pablo gikan sa tribo ni Benjamin, ang samang tribo nga natawhan ni Haring Saul. Human siya maluwas, iyang gilisan ang iyang ngalan nga Pablo nga nagpasabot nga gamay o mapainumsanon. Sukad ni adto gitudlo siya ni Jesus ingong apostol sa mga dili-Hudyo aron sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto kanila. Si Pablo misulat og 14 ka libro sa Bag-ong Tugon. Sa katapusan sa panahon nga ang mga tawo miingon ang tanang dalan padulong sa Roma, ang iyang labing dako nga tinguha maong pag-adto sa Roma ug isangyaw ang ebanghelyo didto. Nagtuo siya nga kung ang ebanghelyo makaabot sa Roma, kini dali nga mokaylap sa tibuok kalibutan. Miabot si Pablo sa Roma ug nagwali sa ebanghelyo didto sulod sa 2 ka tuig sa wala pa siya gimartir. Sa dihang miduaw ako sa Roma, ilang gipakita kanako ang ilalom sa yuta nga prisuhan diin gipriso si Apostol Pablo. Ug ana gihapon kini hangtod karon. Matud nila, gikan sa maong prisuhan gidala si Pablo aron pugutan o giingong nagligid-ligid ang iyang ulo human pugutan. Samtang sa dihang si Pablo ug Silas nagsangyaw sa Filipos, sila gikulata, gidagmalan ug gibutang sa pinakasulod nga bahin sa prisuhan. Apan taliwala silang pag-antos, nagpadayon sila sa pag-ampo ug pag-awit ngadto sa Dios nga nagadayeg sa Dios taliwala sa ilang mga pag-antos. Si Pablo miingon, ako kaniadto usa ka maglulutos ni Jesus. Apan siya wala lamang nagluwas kanako kundi nagtawag usab nako aron mahimong apostol sa mga Hentil aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Busa bisan pa man nga nag-antos ako tungod sa pagwali, nagpasalamat gihapon ako sa Dios. Ug ang mga apostol bisan pa nga sila gidakop, gibunalan ug gipriso tungod sa ilang pagwali sa ebanghelyo,
bisan pa nga sila nagmalipay gihapon. Gawa o Buhat chapter 5 verse 14, busa mamahawa sila sa tubangan sa Sanhedrin nga mga malipayon. Busa sila naglipay, nagampog, nagaawit og mga pagdayig sa Dios. Bisan unsa nga sitwasyon, kung kita dunay kalinaw sa Dios, kita makapabilin nga mapasalamaton ug makatipig niana nga kalinaw sa atong mga kasing-kasing. Apan kung ang atong kasing-kasing dili mapasalamaton, ang atong kalinaw maguba usab. Kinahanglang dili nato tugutan ang kabalaka, kahadlok o kasuko nga mumando sa atong mga kasing-kasing. Ayaw tuguti nga maghari ni sa kasing-kasing. Karon ato tan-awon ang Colossus chapter 2 verse 19. Colossus 2:19, ug wala magapabilin sa ulo nga gikan kaniya ang tibok nga lawas na sangkap sa mabahin ug gibugol sa pagtingob pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa mga kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios. Sa libro sa Colossus, adunay daghang mga pagpasabot bahin sa iglesia. Gingon nga dili pagkupot sa ulo. Ang tibok lawas kinahanglang isentro ug gunitan sa ulo ug magpabiling lig-o niini. Kung wala ang ulo ingong sentro, ang lawas dili makalihok sa hustong paagi. Tungod kay ang ulo mao ang tinubdan sa kinabuhi ug ang sentro sa tibok lawas. Ang tibok lawas motubo tungod kay ang mga hormone alang sa pagtubo gihatag gikan sa pituitary gland sa ulo. Kini gikan sa ulo gihatag gikan dinhi. Ang ulo naghuna-una, nagplano ug nagsugo ug ang tibok lawas maoy nagbuhat niining mga butanga. Ang ulo mao ang sentro. Ang tanan nga mga hunahuna ug katuyuan sa ulo gihimo pinaagi sa lawas. Ug kinsa ang ulo? Jesus. Gitawag kita nga lawas ni Kristo. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ug si Jesus mao ang ulo sa iglesia. Kini nga kamatuoran kasagarang gipahayag diha sa mga sulat sa bag-ong tugon. Ilabi na sa mga taga-Efeso, mga taga-Filipos, ug mga taga-Colossus kanunay gihisgutan. Aron ang magtotoo magkinabuhi nga matarong, ang tanang butang kinahanglang buhaton uban ni Kristo, ang ulo, ingon ang sentro. Si Kristo kinahanglan mao ang focus ug pundasyon sa tanan nga mga butang. Pinaagi sa Biblia atong makatunan kung unsa ang kabubuton ni Kristo, unsay iyang gibuhat, ug unsay iyang gusto gikan kanato. Ug ang balaang espiritu nagtabang kanato nga masabtan ang kabubuton sa Ginoo ug naghatag kanato og kusog sa pagsunod niini. Ang balaang espiritu. Nagingon sa Filipos chapter 2 verse 13, kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimutan. Si Jesus mao ang Dios mismo. Ang balaang espiritu sa sulod nato naghimo kanato nga makasabot maayong kahimutan sa Dios. Ang kabubuton sa Ginoo nga mao ang atong ulo ug nagabuhat sa atong mga kasing-kasing sa kabubuton ug sa pagbuhat ni ana nga kabubuton. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nahimong atong gusto. Ingon nga iglesia nga mao ang lawas ni Kristo, nagpasidungog sa atong ulo. Ang atong mainitong tinguha mao ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios ingon sa iyang gihunahuna o gibuhat. Ang panghabang buhay kung ninanais. Pagmaya o paglipay ug pagpasalamat sa grasya sa atong katubsanan ug sa pagkinabuhi alang sa Ginoo. Kini ang atong tinguha. Busa, si Hesukristo nga atong ulo, kinahanglan nga mahimong sentro sa atong kinabuhi. Colossus 2 verse 19, ug wala magapabilin sa ulo nga gikan kaniya ang tibok nga lawas na sangkap sa mabahin ug gibugkos pagtingob pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios.
Sa sambingay sa ubas, si Jesus miingon nga siya maong punuan sa ubas ug kita ang mga sanga. Ang Dios nga mahan mao ang tigatiman nga nagatiman sa ubasan. Katong naluwas mao ang mga sanga. Mingon si Jesus sa 1 John chapter 15 verse 5, ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Ang mga sanga makadawat og kinabuhi ug sustansya gikan sa duga nga motubo gikan sa gamot, motubo ug mamunga. Susama kini sa paghulagway kung giunsa gihulagway sa Jesus nga ulo ug kita iyang lawas. Sa samang paagi ang kinabuhi ug kusog nagagikan kaniya ug kita motubo ug mamunga pinaagi sa pagkupot kaniya. Ang tanan nagagikan sa ulo. Naibal-an ninyo kana dili ba? Kung ang mando sa ulo ipadalagikan sa mga ugat sa utok pinaagi sa mga ugat sa tunga, hangtod sa mga ugat sa palibot ang lawas mulihok nga hapsay dili ba? Usab gikan sa ulo ang pituitary gland naghatag sa hormone alang sa pagtubo ug samtang kini nidaloy ang lawas motubo. Mao nga ang Biblia nag-ingon gikan sa ulo. Nasangkap sa mga bahin pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan, nasangkap sa mga bahin o gibugkos pagtingob pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios. Nagpasabot nga dili ka makatubo nga mag-inusara. Ang sanga dili motubo sa iyang kaugalingon, dili ba? Kay kung mahibulag ka nako wala ka mo'y arang mabuhat. Sa ilustrasyon nga si Jesus mangulo og kitang lawas, ang ulo mao ang naghatag sa tanan nga gikinahanglan sa lawas aron motubo. Busa kung ang lawas mabulag sa ulo dili kini motubo. Kung ang usa ka tawo nga naluwas nagbasa lamang sa Biblia sa iyang kaugalingon ug nagbuhat sa maayong mga butang sa iyang kaugalingon, matawag ba kini nga kinabuhi sa pagtuo? Dili kini Kristohanong panginabuhi. Kinahanglan natong huptan maayo ang iglesia. Diin ang Ginoo nagbuhat uban kanato. Tungod kay giingon na sangkap sa mga bahin o gibugkos pagtingob pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios sa laing pagasulti ang pagtuo motubo. Sa nangagi atong gitun-an ang Efeso chapter 4 nga nagingon managtubo kita sa tanang mga butang ngadto kaniya nga maong ulo si Kristo. Nagpasabot kini sa pagtubo sama ni Kristo. Kinahanglang mutubo ang atong pagtuo. Apan dili ka mutubo kung ikaw mabulag sa iglesia. Mahimo bang mag-inusara o sa kabata o magdagko nga bulag sa mga tigatiman o pamilya? Syempre dili. Ang bata modako uban sa gugma o pagatiman sa mga ginikanan o sa tibok pamilya. Mutubo ra bang ilang mga lawas? Mulambo usab ang tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Apan kung ang bata dili magpuyo sa ilang balay kung siya mawad-an sa usa ka balay kung siya maadto sa ampunan o kadalanan, hinay-hinay siyang mahimong palaboy. Kung ang usa ka tawo nga naluwas dili motubo sa husto sa iglesia ug dili makakaton pinaagi sa pulong bisan kung siya maluwas moabot ang panahon nga siya mobiya sa iglesia. Adunay mga tawo nga ingon niini. Adunay uban madasigon sila sa pag-evangelize apan mibiya gihapon sa iglesia ug naghuna-huna nga sila ra ang mag-evangelize. Apan dili gid sila molampos. Bisag buhaton nila ang tanan nga ilang mahimo, dili gihapon sila molampos. Ang mga tawo nga wala matawo pag-usab mahimong magtukod og reliyosong grupo ug magtigom apan kini walay relasyon sa Dios. Apan pananglitan kung ang usa ka tawo tinuod nga natawo pag-usab ug nag-evangelize, aban kalit nga mobiya sa iglesia aron magtukod og kaugalingon nga iglesia ug maginusara sa pagsangyaw, unsa sa imong hunahuna? Magmalampuson ba siya? Dili gayud siya molampos. Nakitay mga kasinatian sa atong iglesia. Pero sigurado usa ka 2% dili sila molampos. Dili sila molampos. Nasad time susama nga mga kasinatian sa atong Kristohanong kinabuhi, usahay makauno na kita. Ay, boring. Kung moadto ko sa church, kanunay kong gisultihan sa pagbuhat sa usa ka butang. Gisultihan ko sa pagtambong sa usa ka fellowship. Giingnan nila ako nga motambong niini o niana nga fellowship. Mas ginahan ko maginusara. Apan unsay atong mahimo kung kita maginusara? Makakatuon ka ba sa pulong sa Dios lamang? Makadawat ka ba sa espirituhanong grasya?
Nasangkap sa mabahin o gibugkos pagtingob pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan. Mutubo kaha ka og maginusara? Dili ka mutubo. Daghang mga tawo ang nagununa nga sila hamtong na tungod kay sila naluwas sa daghang mga tuig. Pila nakakatuig sukad ikaw naluwas. Pero bisan sa tibok nimong ginabuhi, kung mabulag ka sa fellowship, dili gihapon ka mulambo. Gikan sa ulo pinaagi sa mga lutahan ug mga litid ang tibok nga lawas na sangkapan ug mitubo. Kining mga tudlo mutubo tungod kay sila natapot sa atong lawas, dili ba? Ang tibok nga lawas mutubo sa tingob, dili bulag. Kung kini gawas sa lawas, kini walay mahimo. Kung kita bulag gikan sa panag-uban, kita dili mutubo. Si Apostol Pablo miingon, unang Korinto 3:1, sa dihang nagsulat siya sa iglesia sa Korinto, gitawag niya sila, lawas nun ingon nga mga bata diha kang Kristo. Kini ang pagtawag ni Apostol Pablo diha kanila. Ang mga miyembro sa iglesia sa Korinto naluwas sa dugay na nga panahon, ilang giisip ang ilang kaugalingon nga swito sa Biblia ug nakadawas sa espirituhanong gasa o regalo. Busa gipasigarbo nilang ilang kaugalingon. Apan sa mga mata ni Pablo, bata pa sila. Mga bata pa kamo diha kang Kristo. 1 Corinthians chapter 3 verse 3, kay mga lawas nun pa kamo kaysa may pangabugho ug mga paghapainbahin diha kaninyo. Dili ba kamo mga lawas nun ug wala kamo maglakat ingon sa gawi sa mga tawo nga lawas nun? Ang mga miyembro sa iglesia sa Korinto adunay mga kasuya ug mga panaglalis. Si Apostol Pablo miadto sa Korinto ug misangyaw sa ebanghelyo mao nga nasugdan ang iglesia sa Korinto. Apan ilang gitamay si Apostol Pablo. Unsa may ilang gisulti, dili siya usa sa 12 ka mga apostoles nganong gitawag man siya sa iyong kaugalingon nga apostol. Wala nila gitahod si Apostol Pablo. Wala nila siya giilang apostol. Mapasigarbuhon sila. Busa, sa atong Bible calendar sa miaging bulan adunay usa ka verse ang kaalam nagapaburot apan ang gugma nagpaligon. Ang gugma mao ang kinaiya ni Kristo. Ang tawo nga nagmahal nagpaubos. Apan kung usa ka tawo adunay kahibalo lang, mahimo siyang hambog. Nagtuo nga kabalo na siya sa tanan ug labaw pa siya sa uban. Parehas usab ang iglesia sa Korinto niini. Maayo sila mosulti ug adunay kahibalo sa Biblia. Apan gisulti ni Apostol Pablo nga sila sama sa mga bata pa kang Kristo, lawas nun gihapon. Siya miingon nga sila adunay selos o panag-away. Dili basihan nga naluwas ka sa daghang tuig na ang milabay nga motubo kadayon. Sa pisikal, kung matawo usa ka tawo pagkahuman sa pila ka tuig, natural nga motubo siya, dili ba? Apan ang atong pagtuo dili natural nga motubo paglabay sa pila ka panahon. Pinagi sa pagpabilin sa iglesia isip usa ka member, makadawat kag espirituhanong grasya gikan sa ulo, gikan sa Ginoo ug kini gihatag. Niining paagi ikaw motubo uban ang pagkahamtong gikan sa Dios. Ang Dios adunay paagi aron ikaw motubo. Adunay pipila ka mga tawo bisan pa nga sila naluwas sa daghang mga tuig. Kung imong tan-awon sila pag-ayo, sila wala gihapon motubo. Apan adunay mga tawo nga bag-o lang naluwas apan paspas nga mitubo ang ilang pagtuo. Nganuman, tungod kay sila naghupot pag-ayo sa iglesia, nakig-fellowship ug nagkat-on sa pulong sa Dios sa hustong paagi. Kini usa ka kamatuoran nga dili nato ikalimod. Ayaw kalimti kini nga ang gitagana og gihiusa sa mga lutahan ug mga lutahan motubo uban sa pagtubo gikan sa Dios. 1 John chapter 2 verse 27. 1 John chapter 2 verse 27. 1 John 2:27. Verse 27 of 28. First John chapter 2 verse 27 to 28, ug may tungod kaninyo ang diho nga nadawat ninyo gikan kaniya, nagpabilin diha kaninyo. Ug kamo wala magkinahanglan nga bisan kinsa nga magatudlo kaninyo, apan maingon nga ang
mao nga dihog nakatudlo kaninyo mahitungod sa tanang mga butang, ug mao ang matuod ug dili bakak, ug bisan sa ingon kini nagatudlo kaninyo, managpabilin kamo kaniya. Usa karon mga anak ko, managpabilin kamo diha kaniya. Aron kung igapadayag na siya, may pagsalig kita ug dili kita maulaw sa iyang atubangan sa iyang pag-anhi nga nadawat ninyo dinhi. Ang ninyo nagtumong sa church. Ang katuyuan sa pagsulat sa Ebanghelyo ni Juan mao nga ang mga tawo makahibalo nga si Jesus mao ang Kristo ug ang anak sa Dios, ug pinaagi niini ilang masabtan ang grasya nga gihatag ni Jesus aron sila makabaton sa kinabuhing dayon, dili ba? Ang First John gatudlo sa mga born again o naluwas kung unsa ang panag-uban, kini ang panag-uban ni Kristo. Busa kung atong tan-awon ang First John chapter 1 verse 3 ug sa pagkatinuod ang atong pakigambitay anaa samahan ug sa iyang anak nga si Kristo, ug kami nagpahayag kaninyo sa among nakita ug nadungog aron kamo usab makabaton og pakigambitay uban kanamo. Ang panag-uban gitawag nato kini nga fellowship. Ang panag-uban, ang atong panag-uban dili pangkalibutanong panag-uban kundi pakigambitay samahan ug sa iyang anak nga si Kristo. Kini maong kinabuhi nga nagpuyo sa panag-uban, ang kinabuhi diha sa Ginoo. Ug mahitungod kaninyo ang dihog nga nadawat ninyo gikan kaniya nagpabilin diha kaninyo. Dinhi ang inyo nagtumong usab sa church, ang pagdihog nagtumong sa balang espiritu, ang pagdihog nagapabilin diha kanimo. Ang Espiritu Santo maingon nga ang mao nga dihog nagtudlo kaninyo mahitungod sa tanang mga butang, ug mao ang matuod ug dili bakag, ug bisan sa ingon kini nagtudlo kaninyo managpabilin kamo kaniya. Sulod sa church gitudloan ta sa balang espiritu. Sa akong nahuna, ang pulo nga church sa Chinese characters maayo ang pagkaporma. Kini ang character nga Kyo nagpasabot nga magtudlo, ug we nagpasabot nga magpundok, di ba? Unsa ang iglesia? Kini usa ka dapit diin ang mga tawo magtigom aron makat-on sa pulong. Sa diha nga ang naluwas nga mga tawo magtigom adunay usa ka wali gikan sa Dios. Nagpadayon ta sa pagkat-on sa grasya ug kamatuoran sa Ginoo. Unsa ang kabubuton ug plano sa Dios ug unsaon paglihok sa mga Kristohanon, dili ba? Apan maingon nga ang mao nga dihog nagtudlo kaninyo matungod sa tanang mga butang, ang pagdihog nga gipasabot mao ang Espiritu Santo. Ang balang espiritu nagpuyo sulod sa iglesia ug siya nagtudlo kanato sa tanang butang. Ug mao ang matuod ug dili bakak, ug bisan sa ingon kini nagatudlo kaninyo managpabilin kamo kaniya. Ang pagtudlo sa balang espiritu matinud-anon ug walay sayop. Ang atong mga pastor mao ang nagtudlo sa pulong sa Dios ug samtang adunay mga higayon nga sila mopahayag sa ilang kaugalingong opinyon o makahimo ginagmay nga sayop kung may tungod sa pagpatinaw sa pangunang kamatuoran sa kasulatan, aduna ba sila gitudlo sa sayop? Mahimo silang masayop usahay ug talagsa ra kana ug kini tinuod ug dili bakak. Ang pagtulunan sa balang espiritu tinuod ug walay mailhan sa kabakakan. Usahay kung mag-ilis kog channel sa TV makakita kog Christian Broadcasting Station. Adunay mga higayon nga gituyo ko nga maminaw sa makadiyot aron mahibalaan kung unsang ilang gisulti. Ang ubang mga pastor gikan sa dagkong church ug sikat nga simbahan sa atong nasod maayo kay mosulti. Apan kung paminawon pag-ayo ang ilang mensahe, ang ilang gisulti sayop na walang sentro sa kamatuoran, walay unod, kini tinuod, walay bisan unsa, adunay panultihon, gikunis-kunis ra nila ang panit sa pakwan. Nagtuyok-tuyok lang sila, nawala ang esensya sa kamatuoran, nganuman tungod kay wala sila kasinatian nga tinuod nga born again. Ang pagtulo sa balang espiritu wala didto. Pasaylo ako kung ingon niini nga akong gisulti apan kini ang kamatuoran. Pangutana ang mga tawo nga mitambong kanusa ug sa unsang paagi sila natawo pag-usab. Tan-awa kung makahatag ba sila og klaro nga tubag. Nag-ingon sila nga ang pag-adto sa iglesia mao ang kinabuhi sa pagtuo. Ug kung ikaw makugihon og aktibo nga motambong, ikaw usa ka maayong magtotoo. Makugihon kaayo. Bag-uhay lang, nakadungog ko og programa sa radyo. Nag-ingon sila nga tungod kay ang pag-anhi sa Ginoo duol na, kinahanglan kitang maningkamot ug magmakugihon aron makasulod sa langit. Kay kung dili, pwede kitang moadto sa impyerno, balik-balik nilang gipasiugda nga kinahanglan kitang maningkamot. Ang Espiritu Santo
anaa og naghatag sa tinuod nga pagtulun-an sa tanan nga atong gikinahanglan isip mga naluwas nga katawhan. Nakakita ba kamo og bisan unsang sayop o bisan unsang bakak sa mga pagtulun-an nga giwali sa atong iglesia? Nakadiskubre ba kamo og bisan unsang butang nga dili tinuod? Sa akong hunahuna dili sayon nga makakita og ingon niana. Ang tumong mao ang matinud-anong paghayag sa pulong sa Dios. Matanom ang kana nga pulong sa inyong mga kasing-kasing, mapalambo ang inyong pagtuo ug giyahan kamo ngadto sa pagsunod pinaagi niini. Dili kini mahitungod sa pagbayaw o ipataas ang pipila ka mga tawo o pagdayeg lamang sa maayo, manulti o pagtudlo sa mga doktrina sa Kristohanon. Sayon ra kini nga makatunan bisan sa kalibutan. Kung mosulod kita sa iglesia, moadto kita aron mahibal-an kung unsa gid ang gisulti sa pulong sa Dios. Naa didto ang pagtulun-an sa Espiritu Santo. Nagtigom kita aron madawat ang pagtulun-an og laing butang kanunay moingon ang mga tawo nga magtigom kita aron mosimba. Apan aduna bagay verse sa Biblia nga nag-ingon nga ang mga tawo magtigom aron mosimba? Sa Juan 4 mao kini ang nakasulat, ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kana ang ginapangita samahan nga mga magsisimba kaniya. Kung kini nag-ingon dinhi nga ang Dios espiritu, kini napasabot nga siya dili unod o lawas sa tawo. Tungod kay ang Dios dili unod, wala siya mahimuot sa atong gawas nga panagway o mga pag-ampog bisan sa mga koro nga daw langit nung matingog ang Dios dili unod. Ang pasabot sa ang Dios espiritu mao kini nahibal-an niya ang sulod sa atong mga kasing-kasing. Kung ang usa ka tawo wala matawo pag-usab sa imong nahuna ba dunggon sa Dios ang pag-ampo sa among tawo? Kung ang usa ka tawo mag-ampo alang sa kapasayloan sa mga sala aron malawas, siguradong dunggon sa Dios kana nga pag-ampo. Ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang pulong nga espiritu nagtumong sa Espiritu Santo. Apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran moanhin na, siya magamando kaninyo sa tibok nga kamatuoran. Ang kinabuhi nga gigiyahan sa Espiritu Santo mao ang tinuod nga pagsimba. Aron mas klaro nga masabtan nato kini pag-ayo ang Roma chapter 12 verse 1 nag-ingon, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios, but pasabot tungod kay nadawat na ninyo ang kaluoy sa Dios, tungod kay naluwas na kamo, paminawang akong gisulti. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Alang ni atong naluwas, unsa gyud ang tinuod nga kahulugan niini nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og nahamutan sa Dios. Unsa ba ang pasabot niini? Sa daang tugon naghalad sila og mga karnero, kanding o nating nga baka. Apan sa baong tugon ang lawas sa usa ka naluwas nga tawo kinahanglan nga maong halad. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. Kini ang espirituhanong pagsimba. Unsang buot pasabot sa buhing halad? Kini nagpasabot nga ang tanan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ang atong mga pulong, ang atong mga buhat, kinahanglan nga usa ka buhing halad. Ug sa verse 2 kini nag-ingon ayaw pagpahiuyon niining kalibutana. Ayaw ninyo sunda ang pagkadautan o kahiwian niining kalibutana. Ayaw kamo pagsunod niini. Ang Espiritu Santo nagtudlo kanato kung unsang maayo, makalipay ug hingpit nga kabubuton sa Dios. O kinahanglan natong buhaton ang mabutang nga makapalipay kaniya ang tanan natong gibuhat sa pagtuman ni ana nga kabubuton maong espirituhanong pagsimba. Ang atong tibok kinabuhi usa ka buhing halad ug espirituhanong pagsimba. Kung kita magtigom sa maniini, dili kini alang sa katayuan sa pagsimba mismo. Syempre wala kana magpasabot nga dili kini pagsimba. Apan dili kana ang kinaunhang tumongan nung kita magtigom. Magtigom kita aron makakat-on unsaon pag-alagad. Kung atong natunan ang pulong sa Dios sa husto o magkinabuhi sumala ni ana nga pulong sa atong kinabuhi sa pamilya, katilingban, trabaho o kinabuhi sulod sa iglesia, bisan asa nga nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios mahimong espirituhanong pagsimba nga gihalad sa Dios usa ka buhing halad. Nasabtan ba ninyo?
Ang mga tawo nag-ingon nga nagtigom sila aron mosimba. Sa dihang naa ako sa middle school sa Busan, tungod kay kini usa ka Christian school, kinahanglan kaming mosimba matag Domingo. Kung moadto kami, ang pastor hilom nga magsulob sa iyang bisti ug moingon, magsugod na kita sa atong pagsimba. Ang mga magsimba kinahanglan nga mosimba sa espiritu ug kamatuoran. Ang tanan maampingon, hilom ug matinahuron. Apan tinuod ba gayud kana nga pagsimba? Asa sa Biblia giingon nga kini nga paagi mao ang pagsimba. Mao kana ang gibuhat sa mga nagsimba sa mga Dios-Dios para sa mga Kristohano ng atong tibuok kinabuhi gikan sa atong mga pulong, mga buhat ug ang paagi sa atong pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang tinuod nga pagsimba. Mao kana ang pasabot sa paglakaw sumala sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mitabang kanato sa pagsabot sa grasya sa Dios, mipadayag sa kamatuoran kanato ug padayon nga motudlo sa mga Kristohanon unsaon pagkinabuhi. Apan kung atong dawaton ang iyang pagtulun-an ug dayon kalimtan lang ni unsa may kaayuhan niini. Santiago 1 chapter 22 verse 24 apan himua nga magtutuman kamo sa pulong ug dili lamang pagpanimati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon. Kay kung may bisan kinsa nga papanimati sa pulong ug dili magtutuman siya sama sa usa ka tawo nga nagtan-aw diha sa usa ka salamin siyang nawong nga kinaiya. Kung mutan-aw ta sa samin atong tarungon ang atong buhok, ayon ang atong nawong ug tarungon ang bisan unsa nga dili maayo. Apan kung mutan-aw ta sa samin ug dayon makalimot, unsa may kapuslanan ni ana? Sa makausa adunay usa ka batanong inahan nga nagpugos og bata siyang likod. Nagbutang siyag baga nga lipstick. Ang bata nakahikap sa iyang nawong, naigo ang iyang habil ug nagbilin og dagkong marka sa iyang aping nga ingon niini. Maong nabutngan og marka dinhi, mao nga naglakaw-lakaw siya sa tibok adlaw nga ingon ni anang itsura. Katawanan gid kay tan-awon. Pag uli niya sa balay ug mitan-aw sa samin, sigurado nga siya matingala, dili ba? Kung mutan-aw kita sa samin, dili ba nato ayuhon ang bisan unsa nga depekto sa atong nawong? Sa samang paagi pinaagi sa pulong sa Dios atong masayran kung unsa ang depekto sa atong kinabuhi ug kung unsa kita dapat molihok ug atong ayuhon ang atong kaugalingon ang mga tawo nga wala motuman sa pulong sama sa usa ka tawo nga mitan-aw sa iyang kaugalingon sa samin ug diha-diha makalimot kung unsang iyang itsura. Ug ngano man nato nga gikatunan pa ang Biblia? Nga nakakaton ba kita gikan niini aron lang mahimong mga magtutudlo? Dili nagtuon ta niini aron sundon og ikinabuhi kini. Busa pa dayon natong madawat ang pagtulun-an sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Kinahanglan ninyong masabtan kini ug kini tinuod ug dili bakak. Ug sumala sa gitudlo ni kaninyo, magpabilin kamo diha kaniya. Ang pagpabilin diha sa Ginoo mao ang pagkinabuhi sumala sa iyang pulong. Kung ang usa ka tawo maminaw sa usa ka sermon, moingon og amen, ug muuyon apan human sa sermon na kinabuhi gihapon sumala sa iyang kaugalingong tinguha, kana nagpakita lamang nga iyang gibaliwala ang pulong sa Dios. Sumala sa 1 John chapter 2 verse 28, busa karon mga anak ko, managpabilin kamo diha kaniya aron kung igapadayag na siya, may pagsalig kita ug dili kita maulaw sa iyang atubangan sa iyang pag-anhi. Ang pagpabilin sa pulong ug pagpabilin sa Ginoo nagpasabot sa pagtuon ug pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Busa sa pagbalik sa Ginoo, kita adunay kaisog sa pag-atubang kaniya ug dili maulaw nganuman. Kaysa pag-abot sa Ginoo, kini mapadayag kung kita ba nagpuyo uban sa Ginoo o layo kaniya. Ang pagpuyo uban sa Ginoo mao ang pagpuyo sumala sa iyang pulong. Kamong tanan nagtuon sa pulong nga makugihon. Ang uban mosunod sa inyong nakatunan apan ang uban wala mosunod sa pulong. Kung mao, nganong magtuon pa man sa Biblia kung magkinabuhi lang kamo sumala sa inyong gusto human kini madungog. Ang pagsunod sa pulong mao ang pagpuyo diha sa Ginoo. Kadtong nagpuyo diha sa Ginoo hangtod sa iyang pag-abot, dili maulaw ug moatubang kaniyang isog. Apan kadtong wala magpuyo diha sa Ginoo maulaw.
Busa atong tan-awon ang lain nga bersikulo. Ang Proverbs chapter 18 verse 1. Proverbs chapter 18 verse 1. Atong basahon kini sa dungan. Atong basahon kadtong nagalain sa iyang kaugalingon nagapangita sa iyang kaugalingong tinguha og nakiglantugi batok sa tanang halalom nga kaalam. Adunay usa ka panagtapok sa mga natawo pag-usab nga mga Kristohanon kadtong uban sa Espiritu Santo nakadawat sa iyang pagtulun-an ug nagpuyo sumala sa iyang kabubuton. Mao kanang tinuod nga iglesia sa Ginoo. Apan adunay mga nagpuyo nga nag-inusara ug kinsa mubiya sa panagtapok kadtong mubiya mao kadtong nagpatuyang kadtong gusto nga mabuhi sumala sa unod dili komportable nga magpuyo sulod sa iglesia busa hilom silang mubiya. Adunay uban nga human sa madugay nga pagkawala ug daw nakalimtan na kalit nga mobalik. Paglabay sa pipila ka panahon, sila mobiya pag-usab. Dili ba kini katingad-an? Karon, dutay ra ang ingon ana nga mga tawo. Apan kaniadto, daghan sila. Daghan sila sa una. Kadtong nagalain siyang kaugalingon mao kadtong mga mibulag o mibiya sa panagtapok sa mga magtotoo, sila kadtong mga nagkinabuhi sumala sa ilang kaugalingong mga tinguha ug sa kabubuton sa unod. Nakiglantugi batok sa tanang halalom nga kaalam. Nagpasabot nga ilang gisalikway ang tanang tinuod nga kaalam nga gitudlo sa Espiritu Santo. Dili nato masabtan ug makatunan kung unsa ang gusto kumubiya ta sa iglesia. Tungod kay ang pagtulun-an sa Espiritu Santo anaa sa sulod sa iglesia. Busa kung mubiya kita sa panagtapok sa mga magtotoo sa tinuod lang gibiyaan sab nato ang Ginoo. Ibalo ba mo ni ana? Ang pagbiya sa iglesia katumbas sa pagbiya sa Ginoo. Sa Genesis, sa dihang nadungog ni Abraham ang pulong sa Dios ug mibiya sa yuta sa Ur, ang dapit diin gitukod ang Tore sa Babel ug miadto sa yuta sa Palestina, ang yuta sa Israel, ang iyang pag-umangkon nga si Lot miuban kaniya. Apan miabot ang panahon nga dunay panag-away tali sa mga magbalantay ni Abraham ug sa mga magbalantay ni Lot. Tungod kay midaghan ang ilang mga panon. Silang duha gusto nga makakuha og mas maayong sibsibanan o pastolan. Busa gitawag ni Abraham si Lot og siya giingnan, hinaut unta nga walay pagabingkil kanimo og kanako sa akong magbalantay og sa imo kay managsuon kita dili ba ana man ang tibok nga yuta sa atubangan mo ginapakaluoy ka kanimo nga bumulag ka kanako kung moadto ka sa wala ako moadto sa tuo kung ikaw sa tuo ako moadto sa wala. Angay unta nga mitubag si Lot sa maniini. Tiyo, nisunod ko nimo tungod sa Dios. Gisunod nimo ang Dios mao nga niuban ko nimo. Apan karon moingon ka nga biyaan ka? Angay unta nga gibadlong niya ang iyang mga magbalantay sa kahayupan ug miingon, ayaw ka mo paghimog ka gubot tali ka namo. Dapat katuyang gibuhat, iya untang gibadlong. Dapat unta mingon si Lot, tiyo, kung biyaan ti ka, mura na pud ko mopalayo sa Dios. Unsaon ako pag kinabuhi pinaagi sa pagtuo kung mubiya ko sa Dios o kanimo. Mao kana dapat ang angay niyang isulti. Ingon ana unta. Apan imbis niya nalipay siya og mingon kun mao mopili ka una. Ug sa dihang mitan-aw siya sa Sodoma ug Gomora, nakita niya nga kini maayo ang tubig ug nindot tan-awon sama sa tanaman sa Eden. Genesis 13:10. Sama sa tanaman ni Jehova. Busa si Lot mingon, tiyo, pilion ko kana nga bahin. Ug mibiya siya kang Abraham. Nahibalo ba kamo sa sunod nga nitabo? Ang Sodoma ug Gomora puno sa mga makasasala ug kadautan. Busa gilaglag gini sa Dios pinaagi sa kalayog asupre ang Sodoma, Gomora, Adma ug Zeboim. Upat ka syudad nga hingpit nga gilaglag ug gisunog. Apan si Abraham mainiton nga nagampo alang kang Lot. Ug si Yara ang hapit na luwas. Ang asawa ni Lot misupak sa sugo sa Dios nga dili molingi. Mao nga siya nahimong haligi nga asin.
Mao nga ang unang Korinto chapter 3 verse 50 nag-ingon apan siya maluwas walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo. Kausa, nakasaksi ko og dagkong sunod sa syudad sa Busan. Dato man o kabus, parehas nga nasunog ang ilang mabalay. Murag nasunog ang tibok syudad ug ang uban halos wala makaikyas sa kamatayon. Ingon na usab si Lot halos iyang kinabuhi rang naluwas. Katong mga nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa unod sama sa gingon sa unang Korinto. Apan siya mamluwas walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo. Ingon ani ang tawong nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa unod. Ingon ani ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa iyang unod. Naluwas siya apan usa kini ka makauulaw nga kaluwasan. Wala na siya nahibilin nga bisan unsang butang sa pag-abot sa Ginoo. Kung masunog kining kalibutan ang tanan nga naa dinhi masunog. Karon nagpuyo ka ba alang sa mga butang nga masunog kung ang kalibutan lamyon sa kalayo? O nagpuyo ba ka alang sa mga butang walay katapusan, mga butang nga dili gid masunog? Bisan kung kita nagpuyo dinhi sa yuta, magpuyo kita alang sa langit. Bisan kung kita anaa sa ilalom sa panahon, magpuyo kita alang sa kahangturan. Bisan kung kita anaa sa makita nga kalibutan, magpuyo kita alang sa dili makita. May mayaon nga gingharian sa Dios kay kun dili kung masunog ang kalibutan ang tanan mawala walay mahibilin tinuod kadtong natawo pag-usab dili malaglag apan sama sa giingon sa Biblia apan siya maluwas walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo magampo ta. Among maluluyon nga langit ng Amahan, salamat sa pagluwas namo pinaagi sa bililhong dugo sa among Ginoo. Salamat sa padayon nga pag-uban kanamo sa mga adlaw sa among kinabuhi aron kami mabuhi sumala sa balaan nga kabubuton ug himaya sa Dios ug para sa ebanghelyo sa among Ginoo. Salamat usab sa pagtugot kanamo nga mabuhi sulod sa lawas ni Kristo ang iglesia di na among madawat ang pagtulun-an ug hiya sa Espiritu Santo. Hinaot nga ang pulong ug Espiritu sa Dios maguban sa tanan namong mga isuon sa pagtuo aron sulod niining balaan nga panagtigom ang among pagtuo motubo ug kami mabuhi sumala sa kabubuton ug himaya sa Dios. Panguluhi ug giyahi kami aron kami mabuhi ug matarong sa tinuod nga kalinaw ug kamatuoran nga gihatag sa among Ginoo. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen.